mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba. Asuhin na ni Kuya Gulya. Sige, panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo. Paminaw mo, mao na istorya niadtong karaang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man ang minatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o ang buutang bata. O kunya pag yun. Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Ang butan na bata, malipay magdulag. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si Teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, atong paminaon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon ni Ate Marites Albors. Dalit kaninyo sa Aramen Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat. Mga bata, uputan nga bata. Recorded by Daily Pen. Halo mga bata, kumusta nanoy? Unang adlaw kini sa kung aso ninyo ning simanahon nga naguluhan. Gugma sa Encantada. Probida bang ko ning sinuwat na sadnis Kuya J. Badayos niya. Kumusta ang tanan nato mga kaigsunan? Kumusta si Kuya Nick Pipito ninyo din sa Toledo City? Salamat kuno kayo sa inyong ikaduhang butar o ikaduhang kanang pagbutar ninyo niya nga nahimo siya pagbalik og kutsihal diha sa Toledo. Nagpasalamat si Kuya Nick Pepito ninyo. Labi na gyud si Sir Ricky Asnar. Gipasalamatan sa muniha diha sa Talisay sa inyoha pag-abag o pagtabang sa iyang anak nga si Sir Choi Asnar. Og ni Mayor Samsam Gulyas, thank you kayo, salamat kayo. Og ingon man ni Ta Lister og ni Mayole. So di na lang kita madagang sulti mga bata mga kasama. Unang adlaw kini nga sinuwat ni Kuya J. Badayos gugma sa Encantada. Unya ang directress na to ani si Ate Martes Parbal Boris. Okay mga bata mga kasama, ani ang unang adlaw sa akong asoy kaninyo. O lagi day Gina, mubalik na ko diya sa ato. Anhan ako iasayin og balik diya sa among labaw. Ay, salamat in town dong Arthur. Nga mabalik ka na diri sa ato para dili ka na magkaskas pagpamasahe aron lang sa pagduaw diri sa atong dapit. Akong gihangi og maayo ang among labaw day eh. Wala pasalamat na lang ko nga misugot siya. Unya, kanus amo ka mabalik diri sa ato dong. O kung dili og sa sunod na daw day. Ay, salamat in town. O sige dong, magpaabot ko sa imong pagbalik ha. Sige day. Kaya ako sanay timanon diri nga akong dadunon. Sige day ha. Bye. I love you. I love you too, dong Arthur. Nalipay na ang pagkahing akong uyab. Kaya makabalik na ko sa among dapit. Ay mao ba anak? Kung dili ugma sa sunod adlaw na mabalik si Arthur dinis ato. Unay, makita na ginako permi ang akong uyab nay. Kining nak. Sakto ka namang gius edad no, kamong duhas Arthur. Napagminyo na lang mo oy, para makakita na dayon ko sa akong apo.
Mauo niya na ako isulti ni Arthur, nay. Gusto na pud ko nga magminyo na mi, uy. Kana, kay makadaghan ka na raban niya mahilabde. Busa angay og matarong lang nga ikaw gyud ang mangusog aron nga makasal na mo. Maudagyan himuday, Gina. Ha? Nagsusi ka kung naabot na ba ang akong anak ka si Arthur? Oo, nay Pablo. Karon naman kuno siya mo abot. Oo, day. Ug basin adto to siya mo una ug adto sa inyong bay. Unya wala ba ka kay ni makadinis amo. Aning gito siya mo una og uli, noy. Uy, daghan ba yato siya nga mga bagahin, noy? Oo, no. Nalasisige. Adin nilang kada, Gina, ha? Pabuton ka sa Arthur. Kining, noy Pablo. May ihangyo lang unta ko nimo. Hangyo. Unsa man na, Gina. Ayaw lang kwarta, day, ha? Kay wa pa mo abot ang akong senior. May Pablo sad, uy. Dili magud kwartang akong ihangyo nimo, gud. Unsa man di ay, day, ha? Unsa? Ko ano'y pa. Kanang tabangin ako palihog og hangyo ni Arthur, noy bi, nga magpakasal na mi. Unsa? Ay, pastilan. Abi ko mag-unsa ni ihangyo mo. Abi mo, day. Mausad na isulti ko ni mo, day. Nga gusto na kong magminyo na mo. Gusto na mo sa edad, oy. Musulti man sa ko niya, ana. Pero gusto lang ko ba nga mo follow up sad kag sulti niya. Oo, oy. Ang tinuod, no. Naghisgot to na ko siya makausa. Dihang nalawag siya nako. Nga hagdon ka na kuno niya og kasal. Mao ba, noy? Maayo hinoon kung mao ka na. Nga nagisgot na day siya, ana. Hala! La! Noy! Hiyok ni Arthur na ron ang nagtawag ni Mas Lumas. Kung mao ni Anda siya. Atin hilang ka day, ha? Ayaw pagawas, ha? Ayaw pagawas. Ato siyang surprisahon. Dili na to sa pahibawon nga ni akasod sa mong bahay. Sige, Noy Pablo. Ikaw lay gawas ka. Nya, anhilang ko din sa inyong sud. Dinhilang ko magpaabot niya. Tasaw eh. Pahuway sa kunining tungod sa punuan sa dakong dakit. Pabuton ako sa Tatay Pablo din eh. Gamagawas. Pagpatabang ko niya. Kaya doon ay kaputo sa dagko kayo nga plastik ang akong da. Unsa ron? Unsa ron kong nabati? Hilag sa sa babae. Hala. Usa ka babae nga. Guwapa o puti kayo. Puti igbanit. Naghilak na naglingkod anong nag-igdal nga dakong bato. Mitanaw siya na ako. Pagkagwapa niya. Day, kinsa ka? Nganong naghila ka, ha? Mitutok siya na ako pag-ayo. Pagkagwapa niya. Recorded by Daily Pen. Asa man ka na si Puyo? Arthur! Anak! Tay! Diyan ako, Tay! Doon siya magkaoy. Nagsige ka magbalog din sa gawas. Wa mo ka mula husog dito sa bae. Kuan Tay, gining... Hala. Saman ka. Wa na siya diya sa nag-igdal nga dakong bato. Huy! Arthur, nak! Doon siya magka. Hala! Misiga mo gunang imong mga matang nagtanaw ng nag-igdal nga dakong bato. Ngano ka, ha? Gining, Tay. Saman. Wa ka nakitang babae nga naglingkod ang nag-igdal nga dakong bato. Wa man! Kaya ngano man di. Kuan Tay, gining, kaganina ko sa kong
Pagitugon ako din dapit ba? Ay, tana. Tana, sod, oy. Sutabay. Ato ta magtiwa sulti dito. Tana. Kay hapit na mungit-ngit. Tana sa sod, anak. Nga lumakanak, oy. Mura makagawa siya mong kagulingon nga misudi ni sa atong bay. Ya, nagsige kag paglingi-lingi atong nag-iglar na kong bato. Kikaglingi, ngayon ka. Tay, awin mo na yun, tay. Saman. Kining, Wa ka mo hapit sa baylan Sina nga imong uyab, ha? uy. May hapit man ko dito, tay. Pero wala man siya dito. Diyan ako si Mulayo, Dong Arthur. Oh, surpresa. Na, Gina? Niyara man ka din eh. Bantog rang wa ka dito sa inyo pag na ako. Kaya niyara man ka din eh. Ako bitaw siyang giingnan nga abasin adto ka mo hapit ug una sila, ha? Kumusta ka naman, Dong? Salamat in taon nga ani ka na sa atong dapit mabalik og asahin sa imong trabaho. Lagi. Kana tungod kay naning kamot ko day nga mabalik ko din eh. Daghan nga pasalubong nimo day. Kamong tanan, si tatay o si nanay nimo. Mao ba? Oh. Malipay gis nanay kung mahibaw to. Nga doon na kay gidha para niya, Dong. Mao ba, Arnolfo? Niya na si Tricia. O Alicia, tuwa siya sa iyang lawak. Nakita ko nga misuod siya sa iyang lawak. Ay, salamat in taon nga napalik na siya. Diin man ka siya kikan. Hilabihan ra ba yun niyang guulang nga gikasal sa laing babae ang iyang hinikugma. Tana, Alicia. Sudlon ta si Tricia sa iyang lawak. Tana, Alicia. Naunsa man ko. Wa ko makasabot sa kong kibati. Grabe ang akong kaguwal na gipudhian ko sa kong hinikugma. Apan sa dihang nakita ko mo sa kalalaki nga kaliputanon. Galit nga. Nga napalhin ang akong pagbati nga to niya. Anak? Alicia, anak. Suod lang mo, ma. Pa, wa ko gilak ang pultahan. Anak? Di ka ba kikan, ha? Nabala ka kayo mingawa ka man na mo makita. Anak, salamat nga. Huwag ka na maghilak. Tricia, anak ko. Dawatan na lang nga tuwa na sa laing babae ang imong hinigugma. O, ma. Pa. Tungod kay may lain ako nga lalaking higugma. Og sigurado na ko nahigugma gyud ko sa maong lalaki. Unsa? Unsa di ay? Ikaw? May lain ng lalaki nga gimahal? Uy, kadali good. Ingon og sa dili ko makatuon ni ining akong nabati karon. Pagkadali. Halos ka man gani nga magpakamatay dihang nasayran mo nga gikasal sa lain nga babae ang imong hinikugma. Unya, karon? Kinsa ang maong lalaki, ha? Anak? Usa siya ka lalaki nga taga kalibutanon. Og paninguhaon ko kyut nga maangkon ang iyang kugma. Unsa? Usa ka lalaki nga kalibutanon? That Time Check was brought to you by Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo every day. That Time Check was brought to you by Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Sa tindahang duol na ay mapalit nga Chucky. Maong kami ni Mami malipayon pirmi. Kay inig snack time, pirming na Chucky. Presyong bulilit, gasulit kay bulilit. Ang Chucky Bulilit Pack mapalit na sa kinadul-ang sari-sari stores. Sa presyo nga 13 pesos, na ay chocolate nga kalami, na apay kamaayo sa gatas. Sulit! Kaya make snack time, Chucky time!
Presyong bulilit nga sulit kay bulilit. My chocolatey body, Chucky! Make snack time Chucky time with Chucky Bulilit Pack. Available na sa sari-sari stores. Hi, this is your plantita. Let's talk about Monstera. Monstera ang problema pagbitin sa vitamin D. Kasi ayon sa study on 489 patients, 77% higher ang risk na mahawa sa COVID pagbitin sa vitamin D. Kaya, my plants get it from sunlight, I get it from 40D. 40D helps with vitamin D deficiency with proper diet and nutrition to strengthen immune system today at sa maaaring harapin na chronic diseases someday. 40D tulong protection today and someday. With regular use. Kung may tanong, messages on Facebook. Cholecalciferol is the generic name of 40D. If symptoms persist. Recorded by Daily Pen. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Oy, paggaw-paggaw ta mga bata. Naanggo ni may gi-practice ko ya gili taon nga mga kanta-kanta taon niya mo ring medyo paggaw-paggaw ta. Salamat kay inyo tanan ha. Unya pasalamatan po nako ang mga tao ni former Kapitan June Ramos. Thank you kayo kap sa imuha mga tao diya nga kanunay gyud namati nato nga kanunay namati unya buhat si mo Miguel Foliar Fertilizer. Thank you kayo. Ang Iguchi mo'y nagbuhat ana supaya rin ninyong Miguel giba the best kay na para sa ato mga tanong. Unya sa tanan nato mga igsunan, salamat kayo. Mura ko si Kuya Nick Pipito nagpasalamat ninyong tanan diha sa Toledo. Okay mga bata, mga sama, di na lang kita mo ng istorya ni ang gugma sa Encantada, ang sumpay ni sa akong asoy kaninyo. Halos ka man gani nga magpakamatay di ang nasayran mo nga gikasal sa lain nga babae ang imong hinikupma. Unya, karon? Kinsa ang maong lalaki, ha? Anak? Usa siya kalalaki nga taga-kalibutanon. O paninguhaon ko cute. Nga maangkon ang iyang kukma. Unsa? Usa ka lalaki nga kalibutanon? O mama. Papa. Tricia, ingon ang sa dili ko makatuon ni ini. Sa kadako sa imong kugma ni Ranilo, diin grabe ang gibati mong kaguol dihang iya kang gibudhian. Kani halos ka na lang magpakamatay. Unya karon sakalit lang. Hastego. Ingon sa dili ko makatuo. Tricia, anak. Ayaw, ha? Dili ko gusto nga masugama kinasad ug lain nga kapakyasan. Dili gugma ang gibati mo sa maong kalibutanon. Ako ang nagdasa kong kaugalingon, Papa. Nahigugma ko niyo. Busa mangita ko og paagi nga magkita mi pag-usab. Ug ako siyang maila-ila. Gusto ko siya nga makaila og mamahimong hinikugma. Tricia! Tricia! Anak! Anak! Tricia! Bata! Tricia! Anak! Wa na siya motubay o pakigsulti na to, Alicia. Migawas siyang kwarto. Mahal nga makagagahom. Unsa kining nahitabo sa amo kanak. Unsa kini. Alicia! Recorded by Daily Pen. Ay salamat ni ining sinina ha kini mga sinina ug sayal nga imong iba sa lubong nako ha dong Arthur. Sakto gyud kay nako dihang akong gisukod. Oy, sa pa yan ang ngayang. Kining dong, sa dili ka pa muli ba? May isulti unta ko nimo. Oh, asa mga nalay, Gina? Gusto na ko nga magpakasal na ta. Oh, ha? Kasal? Kita magpakasal? Ay pastilan, hasta ako anak murag ding yung ko makatuo sa gipakitang reaksyon ni Arthur sa dihang gihisgutan mo siya og kasal.
Mura man siya og... Uy, gusto nga makasal, Minay. Kaya wa man siya mutubay. Siya mutubay og dugay na ako. Sa dihang kasal na ang akong giiskutan. Ay, kuan anak, basin dili pa lang sa tingali siya andap. Basin ba og kuwang pa ang natigom ni ang kwarta? Okay naman kung kubisan ordinaryo lang ang kasal, Nay. Ang importante na ito nga magkasal lang mi. Bueno, istoryahi unya na ninyo sa imong uyab. Oy, istoryahi na ninyo og usab. Basin og nakalitan na tingali siya, Nay, no. Kaya maupaman ko'y pag-abot niya. Unya, gihisgutan dahil ako siya og kasal. Di ba? Kada, naraman di ay na. Busayo na pagilag, oy. Dako man ka og gusto ni Mos Arthur. Oo, Nay. Dako siya og gugman ako. Mao man gani nga dili ko makatuo. Nga siya mo sanong dihang gihagad ako siya og kasal. Iro niya ko nang hisgutan og usapuhon. Hay, ano na lang, palinaw-linaw lang una. Unya na siya hisguti sa umaabot ng mga adlaw nga mulapay. Nay, mayang. Uy, maubanak. Ingon ana ang reaksyon ni Gina dihang wa kamusanong sa gitaniyag niyang kasal. O, Tay Pablo. Patahon siya magdahom nga wa kumusanong. Pero diba nak? Nganong wa man sana? Di ba nga maumay sulti mo na ako nga kung magbalikan na og asahin din sa itong David, ang kasal na ninyo ni Gina ang imong atimanon? O, Tay. Mo gina akong plano. Apan unsa ha? Huwag ko makasabot sa akong kagalingon, Tay. Sukat lang ako makita katong babae. Di na siya mawa sa kong rauna. Huwag ingon sa dili na ko ganahan nga. Mahigod sa kami ni Unong pa ni Gina. Usa? Diba? Tayong panagod. Wa ko makasabot ni mo da. Unsa'y kalit ka lang ha. Wa ka na magpakasalsukan mo siya makita ha. Kaklaruhan tani. Unsa man, may lain ka ng babae nga gihigugma ha, Arthur? Ambot, huwag ko makasabot sa kong kagalingon, Tay. Sige, Tay. Alis ako, Tay. Musulat ako sa kong kwarto. Gusto ko nga mo relax, Tay. I-relax ko na yung hanaw na. Alis ako, Tay, ha? Klaro kayo. May lain na siyang babae nga gihigugma. May lain ka siyang uyab dito sa David, diin siya nagtrabaho. Mauka nga wala sa'y gusto nga magkasal silang Gina. Mauka. Pakigsultihan ko niya siya. Dili maayo kining iyang gibuhat. Nagbaton siya og laing hinigugma. Buutan si Gina nga iyang uyab. Nahigugma kini pag-ayo kaniya. Kung may uyab magyud gani siya, kuyaw nga magpakamatay si Gina tungod unya sa kagul. Naunsan ko. Huwag ko makasabot ako. Siya nalagid ang niya kanunay sa kumalawa. Kinalamasayid ko kung asa siya magpuyaw. Ugma, makikita ko ni Baiking nga akong amigo. Basi na kaila si Baiking niya.
to sa ilang baking. Oh, mayo, tay. mayo kay nagbata ka na, Arthur. Anak, magsulti na. Oh, ang bahin sa unsa man ato panagsultihan, tay? Ang bahin ninyo ni Gina. Maba. Banyara na, tay. Wala ka sa ko. Kaya doon ako, tay. Ano mo to siya? Ingon sa dili na sa ganahan nga mag-iisikot ko ni Gina. Kaluoy ni Gina. Ako'y naluoy sa buutan niyang hinigugma. Ay, babae nga gwapa. Puti og palit, tuya tas gilong. Babay, King. May babay ba nga sama si Ginong ko ni mo, bay? Nga nagpuyo ron din sa ato nga sityo. Oh, wa man. Wa may babae nga puti niya taas og ilong nga nagpuyo din sa ato. Aw dulay mga ilungan. Pero dili puti. Sama ko na lang imong uyab nga si Gina god. Gwapa na siya. Nya, medyo taas pero ilong. Pero dili puti. Dili puti Gina. Natural lang kulor siyang panit. Kung naukin sa pagkita babayhanan, ako nakita dito sa dapit sa amo eh. Gwapa kay sa King. Puti ang pamanit. Ya, taliw-tiw kay Ginong. Nakita na ko siya nga nagilak. Nagkilak? Nagilak? Hindi mo napita sa inyo ba? Masaman, sa layo siyong bahay. Man, sa tumbangan. Tumbangan siyong bahay, saman. Sa tubangan gid sa mong bahay. Oh, dili sa tubangan gid nga sikit sa mong pultahan. Distansya lang gamay ba? Pero bang dulog gamay sa punuan sa dako nga dakit. Diya siya naglingkod sa nagigdal nga dakong bato. Diya day napita. Kino siya magtubayan, ano? Abi ni mo bay, human siya mitanaw na ko o nagka-tinutukay mi. Ingon sa nadanidayan ko niya. O siya nagkanunay ang niya sa kong huna-huna. Be, ito yung klarohon, be. Tara sa mong dapit, bay. Tara, Riato. Tinindapita si naglingkod, Berto? Abay, King. Kining dako nga nagigdal nga bato. Di siya maglingkod. Naghilak. Kinusa juga to siya, no? Pero, si Piata sa niyo ba eh? Imunta na yun itong gidulong ginailaw. Lagi gani unta. Munta na akong buhaton unta. Human mi magkatinutukay. Ako nang ta siya nga duulon o gilailahon. Apat, kalit masan may tawag ang akong amahan. O, minduol din siya na ako. Mauto nga wala ko madayon og duol katong babayhan na. Wala ko maila-ila. Mao ba? Pero ba, King? Naibungi ko ba? Kaya siya rin gitawag ko ni Tatay Pablo. O milingi ko ni Tatay. Masa ba pag-ausabay nga paglingin ako, wala ko na siya makita. O kasta si Tatay. Wala ba ko na siya babae nga nakita, nga naglingkod din ng nagigdal nga bato. Sa? Lala ka ba, Arthur? Doon na ba sa dako nga punuan sa dakit kining mo nag-igdal nga bato nga iyang gilikuran? Dili ka nga katong mga babae, usa siya ka enkantada. Usa? Katong babae? Usa ka enkantada? That Time Check was brought to you by Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo every day. Hi, this is your Plantita. Let's talk about Monstera. Monstera ang problema pagbitin sa vitamin D. Kasi, ayon sa study on 489 patients, 77% higher ang risk na mahawa sa COVID pagbitin sa vitamin D. Kaya, my plants get it from sunlight, I get it from 40D. 40D helps with vitamin D deficiency with proper diet and nutrition to strengthen immune system today at sa maaaring harapin na chronic diseases someday. 40D, tulong protection today and someday. With regular use. Kung may tanong, messages on Facebook. Alacalciferol is the generic name of 40D. If symptoms persist, consult your doctor.
Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko. Mahal, ang magaling dyan. Malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Halo, mga bata! Uy, adlaw karong Merkulis, mga bata, magkasama. Sata na to mga kaigsunan. Salamat kayong tanan. Labi na yun sa atong mga kaigsunan nga nakadaog og baktin. Salamat kayo ninyong tanan sa mga nakadaog og kanunay namati sa ato ang mga programa diri sa RMN DYHP Cebu. Salamat gyud kayo ninyo. Unya sa tanan na itong mga kaigsunan, niyang sumpay sa kung asoy ninyo, gugma sa Encantada. Wa ba ko na siya babae nga nakita, nga naglingkod din ng nagigdal nga bato? Unsa? Ala, nagkabayar, Tor. Doon na ba sa dako nga punuan sa dakit kining mong nag-igdal nga bato nga iyang gilingkuran? Dili ka nga kantong mga babae. Usa siya ka Encantada. Unsa? Kantong babae? Usa ka Encantada? Magi na ang magi ang pagtubay, Tor. Usa ka Encantada ang imong nakita. Encantada gito. Tuod ko bay. Kay kare mga nga Encantada bay. Mga puti kaya na sila. Puti na pamanit bay. Unya, taga-sukilong. May sulti sa mga katigwangan. Mao ka. Usagid ka Encantada ang akong nakita. Oh, magi ko pagtubay. Kay na, naya. Di ba matod mo? Ikaw rin nakakita. Sa tatay mo, abot lang ka ni tatay, no? Basig nalipat lang siya. Mao nga, huwag siya makakita ini. Bisa pagbidali siya pagbiya, bay. Makita ang yunta ni tatay ni mo. Bisa ikaw gani, di ba, matod mo. Nga, igo ka lang tanaw ni tatay ni mo. Yung pagbalik mong lingi sa nimatagal sa mga babae. Wala siya siyang lingkuran. Busa, lalo kayo nga. Encantada si bay. Ug, kanang niya sa atong duol nga akong punuan sa dakit. Nasida nagpuyo ba paminaw ba nang bawat ako balibo ba tara ba yan to biya tadi di ba pasig magpakita og balik itong Encantada madok naman yung kong mga tao nga dili sa balato ba tara ba yan to tara ba Recorded by Daily Pen. Mao ka na, Arnolfo. Hingpit na gid siya nga nalimot sa iyang hinigugma nga mibudhit kaniya. Ug ang lalaki nga kalibutanon na ang kanunay niyang gihisgutan. Alicia, dili kini maayo. Nga adto na hinuon siya mahigugma sa usa ka lalaki nga dili sama kanato. Laing kapakyasan na usab ang iyang matigamtaman. Apan dili mahimo nga pugngan ta siya siyang kipati, Arnolfo. May sakit sa kasing-kasing ang atong anak. Dili ko gusto nga may dautan nga mahitabo kaniya. Nalipay man gani ko nga nalimtan na dayon niyang salbahis niyang hinigog mga mibudhi niya. Buhaton ta kutob sa tong mahimo nga mabugnaw ang iyang pagbati sa maong lalaki nga kalibutanon. Karon akong mabalik pagawasan ni among bahay. Pagkikita ko sa maong lalaki. Pangitaon ko kung nasa siya nagpuyo. Katong tigawa nga lalaki nga migawas sa ilang bahay o misampit kaniya og anak. Gusto, naditingali siya atong bayan nagpuyo. Kung mao, silingan na di Amy. Nalimot lang ko daw kung kinsa to iyangan. Kisangpit pa itong iyangan sa iyang amahan. Karon dayon, mugawas ko din sa amo.
di jud ko mahimutang. Gusto ko kitsa nga makita pag-usap. Magawas na ko din sa amo. Kadiyot lang, Tricia, anak. Papa Arnolfo. Maayo kay nabalik ka na og sudi ni sa bahay, Arthur. Pagpundo makadiyot ha. Magsulti kag talong. Ang bayan ba ni Gina ang gusto niyong pag-exultahan ako, tay? Oo. Tugani na ko sa tinuod. Unsa man, may lain ka na ba nga hinigugma? Mao nga nabugnaw ka na sa imong uyab nga si Gina, ha? Basig may uyab ka na nga dili taga-ato ang tabi. Ako'y laing uyab, tay. Kawas ni Gina. Kaya kung doon na pa, dili na ko makikita pa niya. Apan nga no malagiin taon kini, ha? Bisan dili ka pa mo prangka og sulti, klaro kayo. Nausab na ang imong pagtanaw kaniya. Bisan si Gina, klaro kayo nga nakasabot siya sa imong kausaban. Ambot ba, tay? Huwag ko makasabot na ako. Sukad ko lang makita ang usa ka babae sa akong pagpauli din sa atong dapit. Siya na lang ang kanunay sa kung una-una. Oo, siya. Kinsang babayhan na, ha? Taga dinhi ba sa ato, ha? O taga pikas nga baryo? Ambot kung taga-asa siya, tay. Basta kay dinila siya sa dool sa itong bahay na ko siya makita. Kuwapa kay siya, tay. Puti kasi pamanit. Kung taas kasi ilong. Basta, nadani ko niya, tay. O gibati ko nga nahikugma ko sa maong babae. Arthur. Recorded by Daily Pen. Kung dinhira sa duol sa tumbay ni mo siya nakita, ato na siyang silingan, ha? Pero, tepa-tepa, suma sa imong gisulti. Huwag mo ka nakita din nga usa ka dalaga nga puting pamanit, unya taas og ilong. Anak, naglibog ko ni mong gipamuhongda. Diin man gini mo siya nakita, ha? Diin, anak. Pamati, tay. Ingon ini ang nahitabo nitong adlaw nga naglakaw kudol na dinis sa atong bahay. Tricia, anak. Dili sa ingon nga gibugngan taga tungod kay ang maong lalaki dili sama ka na to. Gibugnaw taga tungod kay nasayod ko nga dili mo gyapon siya maangkon kay lahi ang iyang kagikan. Mao ka na, anak. Kung sigurado pala nga maangkon mo siya, tawato na mo ang tanan. Apa nasayod ni si papa mo, nga dili ka gid mahimo nga magustuhan sa maong lalaki, kay managlahi ang atong kalibutan. Sigurado ko, yalikayan o kadlukan ka sa maong lalaki. Ako mismo, nagkasuway na kuniana. Kamigawas ko og miadto sa ilang dapit. Nagpakita ko sa maong taga-didtos sa ilang dapit. Ang nahitabo, nanagan ang mga tao nga nakita nako. Nahatlok ang mga kalibutanon. Kay dili kita sama kanila. Apan mapa, nagkasiguro ko nga dili mahadlok na ko ang maong lalaki. Ganit yang iya kong nakita, wa si mudakan. Iya kong gitutukan. Ug nabasa ko sa iyang mga mata nga may pagtanaw sab siya nako. Tricia. Anak, mo nga suwayan ko sa pagpangita. Ug magpakita ko niya pagpalik. Makikita ko niya maalis siya. Ug Papa Arnolfo. Unsa di ay? Adtong higayon na di ay nga naabot ka og miduol ko nimo nga nakita mo ang maong babae. O, tay Pablo. O, tong adlaw, mismo nga nakita na ko siya. Apan anak, ngano nga wa man ko makakita niya, ha? Ngano man? Manay nahibulgan ako, tay. Kaya sa pagtawag ni mo na ako, mitanaw ko nimo, apan sa diyang milingi ko pagbalik niya.
Kalita siya nga nawa. Nawa siya siyang gilingkuran nga nag-igdal nga dakong bato. Ala, anak, tuol raw punuan sa dakong dakit ang maong bato nga iyang kalingkuran. Dili ka anak nga usa siya kadili ingon nato. Managsamagid mo ko na hula ni Baiking. Musa na iyang gisulti diri na ako, tay. Iyang gisultihan ako siya bahin, anak. Oo niya. Huwag ka ba tiyag kahadlok, ha? Nga basin og usa ka engkantada ang babae nga nagpakita nimo, ha? Huwag ko bati ang kahadlok niya, tay. Gani, mangita akong paagi nga magkita may pag-usab. Aron ako siya maila-ila. Arthur, anak. Gina, anak, nausa ka bang nagsige ka na malaghilak din sa imong kwarto? Malain na magitingaling hinigugma si Arthur, Nay. Kaya hantod ka ron, wala na maging siya magpakita pa na ako. Abi ko pagpagmalipayon ko nang iyang paghibalik din sa atong dapit. Pero kagulanan lang di ang akong naangkon. Kung doon naman siya ilaing uyab, nagkasiguro ko nga dili taga dinis ato. Busa, ako'y makigsulti ni Arthur. Ako'y makighusay niya ining bahina, ha? Kung doon naman yung gani siya ilaing uyab, makaingon ko nga ngilad dyan siyang klase sa tao. Bati siya og dili angay mahimo ni mong bana. Nay, mayang. Tiyan ako tungod din nag-igdal nga dakong bato. Mayon ta pagpakita siya nako. Gusto ko siya makita pagbalik. Oh. Hala. Kanang babae nga galit kami ito nga. Sa tungod na ng dako nga punuan sa dakit. Siya ka na. Ang babae nga gwapa o puti kayo. Sigad ka na. Miss? Siya kang nagbarog tungod sa nag-igdal nga dakong bato. Og iya kong gisangpit. Hello, miss? Ako kinagyang gisangpit. Huwag sa mahadlok na ako. Og niya sa paingon sa kong gibarugan. Miss, salamat. Salamat nga. Nakita ka na ka. Nakita ka pagbalik. Gimingaw na kay ko ni mo, miss. Gusto ko na ikaw nga makita pag-usab. Salamat ka nagpakita kag-usab, miss. Managsama tao kibati. Gimingaw sa ko nimo. Hinungdan nga mibalik ko din aron pagitaon ka. Mahal ta ka. Nahigugma ko nimo. This time check is brought to you by Tri-Sur Fabric Conditioner. Mas bumapango ang damit under the init. That time check was brought to you by Ladies' Choice. Make every occasion special with Ladies' Choice Mag Salad. Malipayo na si Risa Laison, kaysa ang pagtumar sa Yaki Herbal Capsule o pagpanghapla sa Yaki Liniment Oil, nawagtang ang duha ka bulan niyang inanto sa ubo. Nag-ubo ko, dugay na ulian. Mga duha man po ka bulan, naginom lang ko Yaki kuan. 30 ka buok, nag-plus po ko kaning uwer nga Yaki. Okay na ya, wala nang po ni balik ko kung ubo. Mao ka na ang Yaki Herbal Capsule o ang Yaki Liniment Oil. Mas epektibo. Subukan nyo mga higala. Mapalit ka na sa Rose Pharmacy o sa tanang mga butika. Nakaka-LF jud ang Loy P. Kayot kong kayot jud. Tinuod nga Lodi. Usahay, mamuhipoy. Maayo jud ug naay Pinoy Jamo Booster. Ang Pinoy Jamo kay ready to drink herbal blend supplement syrup. Iusa sa sachet ang all natural ingredients. Parehas sa ginseng, sambong ug long pepper. Pinoy Jamo Booster. All natural ingredients. Sarap sa pakiram jam. SRE 10 peso intro price per sachet. Available at Mercury Drug and other leading drugstores nationwide. Promo period extended December 1, 2021 up to May 31, 2022 per DOH FDA CFR permit number 0463 series of 2021. Mahalagang paalala, ang Pinoy Jamo Booster ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Gimingaw na kay ko ni mo, miss. Gusto ko na ikaw nga makita pag-usab.
Salamat ka nagpakita kag usab, miss. Managsama ta o kibati. Giminguso ko nimo. Hinungdan nga mibalik ko din aron pagitaon ka. Mahal ta ka. Nahigugma ko nimo. Nagsama kita gibati, miss. Gibati ko usab nga nahigugma ko nimo. Kaysa unang higayon nga nakita ta ka. Dili ka na mawala sa kung wala. Ingon sad anang akong kibati. Dili ka na sa mawa pa sa kumuna-una. Sukat ka makita. Miss, higakos ko nimo. Uyab na ta, ha? Steady na ta. Oh, sige. Uyab na ta. Isa may ngani mo. Pwede ka maila-ila ta ka? Pasaylo ako, ha? Kalain, oy. Uwa pa mo dito magkaila-ila o niya. Nagakos na dayon ko nimo. Kauwaw, oy. Okay na, oy. At dali, manglingkod ta nang nagtigdal nga dakong bato. Ano to magsulti? Yun na di ay, ako di ay si Krisha. Ako sa si Arthur. Asa man di ka, Tricia? Ha? Ay, unya ta nakasultihi og taga-asa ko. Dali manglingkod ta. Pero ayaw lang di sila igdal nga bato, oy. Magiantag tao diha. Maaan ka unya nga usa ka kabuang nga makita kanila nga nagsulti-sulti nga maorang usa. Ha? Ako? Makita nila nga ako lang usa? Ay, uy, Taisa. Si Arthur magkatong nagparong tungod sa nag-igdal nga dakong bato. Umilakaw na paingon anang kakahuyan sa unahan. Uy, siyam tato'y akong tuyo. Apan mulahos na lang kus ila. Si Pablo, ngayang amahan lang una ang pakigsultihan ako. Larohon ko yun ni. Pumaylain na bag hinigugmas Arthur. Mao nga nausab na iyang pagtagad sa akong anak nga si Gina. Migawas gyud siya, Alicia. Wa gyud magpapugong. Pasagda na lang una na to si Arnolfo. Kalipay niyang makikita sa maong linalang. Apan, ako'y nabala ka, Alicia. Tungkol kay nakasiguro ko, nga dili yun niya maangko na maong lalaki. Mag-ampo na lang kita sa labang magkagakahong. Nga unta, lamdagan ang hunahuna sa atong anak. Ingon lang gini ana ang buhaton ta. Kay dili ta mahimo nga supakon ang gusto ni Tricia. Bugtong ta siyang anak. Busa, kutob sa atong mahimo. Atagan ta siya sa makalipay kaniya. O katong lalaki nga nagbudhi niya. Gabaan ra siya sa iyang gibuhat sa atong anak. Gabaan ra siya sa labaw nga makagagahong. Recorded by Daily Pen. Mayang. Mao ka na, Pablo. Nagsige na lang intaon og hilak si Gina sa bay. Nag-uol kay siya sa kausaban sa pagtagad ni Arthur niya. Mayang, ang tinuod. Nag-uol sa ko ining nahitabo karon. Ikaw sayod nga uyon ko nga si Gina ang masawa sa akong anak. Karon sultihi ko, Pablo. Unsa man, may lain na daay nga uyab ang imong anak, ha? Ano nakabuhat man siya ni Amy kan Gina in town? Buutan na nga kong anak. Gihigugman niya pag-ayo si Arthur. Way laing uyab si Arthur, Mayang. Si Gina ra ang iyang uyab ining higayuna. Apa ni ining iyang pagpauli sa atong dapit, may laing babay siyang nakita nga nakapadani sa iyang kasing-kasing. Unsa? Okay sa mangbabayhan na, ha, Pablo? Halos ang tanan nga mga daga dinhis ato, pulos mga kaila ni Gina ug Arthur, og silang tanan sayod nga nagkahigugmaay si Gina ug Arthur. Mayang, ang babay nga nakapadani
karon sa kasing-kasing sa akong anak, dili sama nato nga klase sa tao. Usay buot mo ipasabot, Pablo, ha? Ang maong babae bayang, babae nga dili ingon nato. Usa siya kaengkantada. Unsa? Si Arthur? Naibog og usa ka babae nga engkantada? Recorded by Daily Pen. Mao ka na ang tinuod mayang. Sukad na niya makita ang maong engkantada nga matud pa niya, naglingkod sa nag-igdal nga dakong bato sa gawas sa among bahay. Dili na kuno kini mawa pa sa iyang hunahuna. Ug misulti gyud siya nga nahigugma siya sa maong engkantada. Unsa? Uy, Pablo, ayaw intaon itugot nga maadto siya sa maong klase nga linalang. Kay basit kuhaon siya sa engkantada o danon sa ilang kalibutan, sa ilang kingharian, o dili mo na unya igkita pa ang imong anak. Mayang! Abi mo, Dong Arthur. Karon nga nagkauyab na ta. Nawa ang tanan kong kagulanan. Tungod sa una na kong uyab ma, nibudhi na ako. Mau ba? Ano nangita ka siya lain? Kagwapa ni mo? Unya buutan? Kasalbahis ko niya. Mauna, wasay kaluoy na ako nga nagmahal niya. Kapag di na ta maghiskot niya. Kalimtan ko na siya sa himpit. Kay niya ka naman. Karon day Tricia. Tubagan ako sa kong pangutanan ni mo. Asa ba dapit ang inyo? Ganin na ako ng utanan ni mo, bahin anak. Apan, wapa ko ni mo tubaga. Oh, Arthur, mahadlo ko nga mutukan niya mo sa tinuod kong pagkaako. Basin human ka masayod, imo kong likayan. Uglain na sa unya nga kagulanan ang bation ako. Dili may tabo galikayan di ka. Tungod kay mahal di ka. Basta sige na, sulti na. Sulti ko kung asa ninyo. Karon pa mo ko makakita nimo din sa among dapit. Basig bago ka to nagpuyo din eh. Tuig kapin manggod ko nga lalayo din eh. Bueno, sultian ta ka sa tinuod, Arthur. Kadili maayo nga itago ko kini kanimo. Kay mahibaw ka ramang gid sa umaabot ka mga adlaw. Arthur, lahi kong nga linalang. Dili ko sama ninyo nga kalibutanon. Unsay bot mo ipasabot? Arthur, usa ko kaengkantada. Usa ka engkantada? Unsa? Nagkita o nagkauyab na kamo sa maong babae? Ug usagid siya kaengkantada? Gaan pagyud ko. Wa gyud ko masayop sa akong pagtuo. Utay, wag ka masayop sa iyong pagtuo. Pares mo daw si Bayiking. Anak-anak, okay na ba nimo? Nga usa ka engkantada ang imong iilis ni Gina, ha? Ako anak, dili ko musugot. Basin iya kang dadoon sa ilang dapit. Ug dili ka na mahibalik pa din sa atong kalibutan. Ay, busa anak, intaon, buwagi siya. Likahi siya kay dili siya makaayo nimo. Dili siya maayo nga mo'y imong pilion. Di ko gusto nga mawakan ako, Arthur. Huwag mas masultin ako, ngaya kung dagang silang kalibutan, tay. Sa pagkakarunwa pa. Apan mo abot yun ang higayon nga mauka na iyang buhaton. Busa buwagi. Buwagi ang maong babae nga engkantada. Dili, tay. Dili ko makahimo sa pagpakigbuwag niya, tay.
Mahal na ko si Tricia. Mahal na ko siya kay Pablo. Arthur, anak. Unsa ka babae nga gwapa? Puti ang pamanit ug taas ang ilong ang babae nga nakapadad ni karon ni Arthur nay. Mao ka na'y sultis iyang amahan. Dili pa kuno kini niya uyab apan misulti gyud si Arthur nga nahigugma siya sa maong babae. Kalain ni Arthur nay. Abi kay mas gwapa man ako ang maong babae. Iyan na lang kung ingnon ini. Makikita ko sa maong babae nay. Hayuan ako siya. Nga dili niya ilugon si Arthur gikan ako. Apan anak, nahibaw ka ba sa sulti ni Pablo nga amahan ni Arthur? Nga ang mao kunong babae, diha makita ni Arthur sa duol ra pud silang bay. Diha kini niya makita nga naglingkod-lingkod sa nag-igdal nga dakong bato, nga dili halayo sa dako nga punuan sa dakit. Ug mao ilang gituhuan nga ang maong babae usa ka engkantada. Engkantada? Usa ka engkantada ang naibga ni Arthur? Mao kanay ilang pagtuo. Ug hasta ko, nagtuo sab gyud ko nga usa ka diliing unato ang babay nga naibgan karon sa imong hinigugma. Dili ko mosugot nga ilisan lang kunyag babae nga dili sama nato. Klaro kay nga gilumay sa maong engkantada si Arthur nay. Ug di ka siguro ko nay. Nga naagit magpuyo ni ananda ko nga dakit ang maong engkantada. Busa karon dayon, muadto ko sa maong punuan sa dakit. Tawgon ko ang maong engkantada ug manduan ko siya nga likayan niya si Arthur. Kung dili gani siya musugot, akong ato na tagya sa punuan sa dakit ug bayran ko siya aron putlon ang dako nga punuan sa dakit aron mulayas na sa aton dapit ka ng maong engkantada. Gina, anak. Recorded by Daily Pen. Malipay na gulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Halo mga bata, kumusta ka man tanan? Uy, adlaw karon Biyernes. Ano ta makita sa atong drama ha? Kaning drama nga I Love You Pare Bagong Haon. Ana silang kapitan Digoy Abiliana sa Bulacau. Dool ko nun sa ilang bradsok nga balay. Makita ta ninyo din ha, mga bata, mga kasama. Karong gabi sa drama nga I Love You Pare Bagong Haon. Diha sa Bulacau silang kapitan Digoy Abiliana. Og sa ay mo kalimot kapit sa 29, kamo mga igsuon mo din sa Skulbita, ano ta makita ninyo sa drama I Love You Pare Bagong Haon. Unya lang tong sa John kay layo-layo pa man to, basta ato ipahibaw nga doon na tayo mga drama sa John, mga bata, mga kasama. Ako niya ato ipahibaw ninyo, ipahibaw na nato nako atong miaging ang gabi karon ang importante ang drama nga among isalida karong Pixabay City anha sa ilang kapitan Digoy Abiliana. Okay mga bata, mga kasama, di kita maglangan. Kuya Nick Pepito, pasalamat ninyo diyan sa Toledo. Thank you kyud kuno kaayo sa tanan sa inyo ang pagtabang kaniya. O karon niya sumpay sa kung asoy kaninyo nga naguluhan ang gugma sa engkantada. Dili ko musugot nga ilisan lang kunyag babae nga dili sama nato. Klaro kay nga gilumay sa maong engkantada si Arthur nay. Ug di ka siguro ko nay. Nga naagit magpuyo ni ananda ko nga dakit ang maong engkantada. Busa karon dayon, muadto ko sa maong punuan sa dakit. Tawgon ko ang maong engkantada ug manduan ko siya nga likayan niya si Arthur. Kung dili gani siya musugot, akong ato na tagya sa punuan sa dakit ug bayran ko siya aron putlon ang dako nga punuan sa dakit aron mulayas na sa aton dapit ka ng maong engkantada. Gina, anak, dili ko musugot nga yung ilugon gikan nako ang akong hinigugmanay. Ako kuan ayaw lang una ka na buhat, anak. Kay mga pangagpas raman ni siyang amahan nga usa ka engkantada ang naibga ni Arthur. Ay klaro na gyud kaayo nay nga usa kini ka engkantada
Kay dugay na ko nga nagpuyo din is ato, nay. Halos na ng mga daga din ako ng mga kaila. Ug wa ko'y nakita og nailan nga usa ka babae nga puti ang pamanit. Unya taliw-tiw ang ilong. Ay, Gina anak, ang maayo mo buhaton, no? Si Arthur mismo ang pakig-istoryahe. Ayaw o nagbuhatan ng giingon nimo nga mo adto kas puno as dakit aron tawgon mo ang maong linalang. Kay pay gahom baya na sila. Basin may buhaton siyang dautan nimo kon pasukon mo siya. Atuon ko karon dayon si Arthur, nay. Atuon ko siya. Nagkita o nagkauyab na kamo sa maong lalaki nga kalibutanon. Uyab na kamong duha? Oo, ma. O grabe ang gibati ko karon nga kalipay nga hinigugma ko na gid si Arthur. Tricia, anak, ako'y nabalakas umaabot ng mga adlaw. Nahibaw ko nga dili yun kamo angay sa usag-usa. Mao ka na, Tricia. Pasiglain na usab nga kagul-ana ng imong bation. Tricia, lahi siya nga matang sa linalang. Usa siya kakalibutanon. Samtang kita mga engkanto. Usa sa kong higala, Mami Sulti, nga may silingan sila nga naminyo og kalibutanon. Og ang maong lalaki nga kalibutanon, matod pa sa kong higala, iya nang gida sa atong gingarian. Og hingpit na kini nga mabiya sa ilang kalibutan. Og mitipo na kini sa kalibutan sa sama na tong mga engkanto. Oo, tinuod nga dunay nahitabo nga sama, ana. Apantag sa ragay na mahitabo. Kay daghan ang babag anak. Labi na og daghan og mga kaliwat ang usa ka kalibutanon. Og kana si Arthur nga giingon mo. Tingalig daghan sila kaliwatan nga musong sa tong gipuyan. Og mangitag kasamok. Magsaba-saba hangtod nga mabungog ta sa buhaton nilang kasaba. Tinuod ka na. Tricia, nasayod ka yun. Maluya kita kung makabati kita grabing kasaba. Masakit kita. Pakigsultihan ko niya si Arthur bahin ini, ma, pa. Basta kay dili ko musugot ka mawa pa siya sa kong kinabuhi. Ikamatay ko gyud kun mawa pa si Arthur sa kong kinabuhi. Tricia. Anak. Recorded by Daily Pen. Arthur. Mao ka na tayo, Pablo. Gusto unta ko nga magpakasal na kami si Tricia. Apat unsa umanggod nga usama siya ka engkantada? Arthur, anak, paminaw ha. Kining ako istorya lang. O hinaot nga imo kong paminawon. Unsa magana tay? Arthur, ikaw sayod nga kanang babayhan na usa ka engkantada. Busa klaro og dayag na lang nga dili gyud kamo alang sa usag-usa. Dili mahitabo nga magkasal kamo. Tay Pablo, kung magpakasal mo, asa man kamo magpakasal, ha? Anhi sa atong kalibutan? Nga klaro naman nga kanang klasiha sa linalang dili makasud sa atong simbahan. tarong sila nga matang sa pagkaingkanto tay. Busa nagkasiguro ko nga magkasulod sila sa atong simbahan. Kadto mga daotan lang nga engkanto tingali ang mahadlok sa atong simbahan. Ambot lang. Aw, ibutang ta. Nga ingon ni anak. Ang ilang kaliwat, musugot ka ba nga magpakasal ka, Tricia, sa atong simbahan? Nakasiguro ko, anak, dili musugot ang ilang kaliwatan. Tay, kung dili sila musugot, klaro na lang nga ikaw gyud ang ilang kuhaon ug dadon sa ilang dapit aron adto kamo makasal. Ug human sa inyong kasal, mahimo ka na unya nga sama kanila. Ug dili ka na mahibalik pa dinhi sa atong dapit. Ug kana, anak, kana ang dili ko ikatugot. Bugtong ikaw
ikaw na lang ang nahibilin ka nako. Ikaw ray among anak sa namatay mong inahan. Ugwa ko'y mga igsuon kay bugtong pugkong anak sa namatay kong mga ginikanan. Ikaw na lang nahibilin nako. Makatugot ka ba di ay nga imo kong biyaan, ha? Arthur? Tay Pablo. Maayo! Maayo nga siya! Si Gina karon nga nagay katakoran. Ato ba nga siya? Ayaw siya glikay. Kay siya ang angay nimo. Si Gina ang gusto ko nga imong maasawa. Tay Pablo. Recorded by Daily Pen. Maayo! Lakaw na! Ato ba nga si Gina? Tay, dili na ko ganahan nga matubang pa niya, tay. Palihog ko, tay. Ikaw na lang ang tubang niya. Huwag bahala na ka kung sa imong isulti niya. Ari siya gustong kwarto, tay. Altuon ko si Gina. Padayunon ko siya. Gina, day. Pasensya ka na nga. Dugay kong nagkaablis pultahan. Nagsulti pa man gud mi si Arthur. Asa man day siya, Noy Pablo? Ngayon, dili man siya ang miatubang nako. Kuan, kining... Wala ko din siya na nga makigatubang pa nako, Noy. Og tinaon pagkatong gisulti ni Nanay Mayang diri nako. Nga may usa ka babae nga puti ang pamanit ug taas ang ilong. Ang naibga ni Arthur karon. O gituhuan ninyo nga usa ka engkantada. Gina, ni aramang kuta sa may pultahan nagsulti. Dayon dali sa suda, Gina. Arita magsulti tarong. Dali sa sud, Inday. Unsa? Basta ginay ka engkantada ang iyong naibga, Noy. Huwag nagkauyab na ginay silang duha. Mao ka na, day, Gina. Ako ganitong gimaymayan. Kay dili ko gusto nga makikrelasyon siya sa dili sama nato. Apan grabe. Grabe na ang gibati niyang gugma sa maong engkantada. Kay dili na gid siya musugot nga magkabuwag sila. Trisya kuno angan sa maong engkantada. Kana kay iyang gilumay si Arthur. Naaba pa puyo ang maong engkantada sa punuan. Sa dakong dakit, Noy. Kanang atbang sa unahan sa inyong bahay. Ha, Noy Pablo? Oo, day, Gina. Naa kuno diha magpuyo ang maong engkantada. Di ay ha? Muadto ko karon sa punuan sa dakit, Noy. Tawgon ko siya. Ug manduan ko siya buwagan o palayan niyang ako hindi gugma. Diha ka na, Noy Pablo. Gina, day. Ayaw ito pangitag-away, day. Dili siya ingon nato. Lupig ta nila, day, Gina. Day! Ginoo ko. Iyag yung sulngon ang punuan sa dakong dakit. Hoy! Engkantadang Tricia! Buwag yung akong hinigog mga si Arthur! Usa ka babae nga nagsikit-singkit sa kungan. Buwag yun siya! Hinigugma ko siya sa imong uyab nga kalibutanon. Mao na kining akong ikahadlukan, Tricia. Nga adunay magsabak-sabak. Maluya kita ni ini, anak. Pakita na ako! Pakitsulti na ako! Dili ka mo ang isasat usa ka engkantada ka! Ako lang si Arthur! Usang buwag siya! Kung dili ka gusto manawag kong mga silingan, aron nga magsaba-saba din inyong gipuyan! Siya di ang giingon ni Arthur nga iyang uyab. Tabangi ko ninyo, mapa. Dili ko gusto nga magkabuwag mi ni Arthur. Mamatay ko kung mawa siya na ako.
Unsa tay? Ingon ana abot niyang buhaton? Oo. Sulungon ko niya ang punuan sa dakit nga gipuy-an sa Encantada. Aron iya kining banduan nga buwagan og likayan ka. Kay dili ko lumukpada sa usa-usa. Dili ko mo sugod nga maghimo sa sama-sama sa gipuyan nila ni Tricia. Paggago na ko sa... Arthur! Arthur, anak! Arthur! Pakita na ko, Tricia! Kung dili ka ka mapakita, magtawag ko og daghang mga tao! Oh! Maayo kay ni ana mo! Among mga silingan! Ang akong uyab na si Arthur, buot ilugo ni ining Encantada nga nagpuyo na ining punuan sa dakit! Uy! Naling ka talaga magsapa-sapa ka! Tricia! Tricia, gawas na! Magsulti ta! Buwagi ang akong uyab! Wa kay katuod nga mabuwag na mong duha ni Tricia! Puno nga ka na gibuhat mo sila! Aron dili ko mahimo nimo kaaway! Si Tricia na nga akong gimahal ug gihigugma. Ug dili na ikaw. Buhat ka ta. Bahawa dili sa gipuyan ni Tricia. Bahawa kung dili ka gusto nga ako pasakitan. Arthur! Dong! Ang Asmax Recruitment Services Incorporated, POEA, license number 282LB121918-R, na ginahanglan sa musunod alang sa ISOM Facility Management Company para sa Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. Ang musunod magikinahanglang posisyon or skills: car electrician, car mechanic, decoration craftsman, foreman automation and control, foreman maintenance, maintenance supervisor, supervisor MV electrical, housekeeping attendant, BMS operator, operator fire alarm, planner, planning supervisor, technician bowling, technician calibration, technician civil, technician electronic game, technician fire alarm, technician firefighting, technician home appliance, technician HVAC, information technology, technician KLE, technician low current, technician low voltage, technician medium voltage, motorized curtains, technician plumbing, technician SCADA, technician UPS, technician mechanical, planning supervisor, QA, QC officers, sliding door technician, soft service supervisor. Ang mga interesado o kwalipikado aplikante nga mo apply, magdasa mo sunod: resume or CV, certificate of employment, diploma, TOR or TESDA certificate, Xerox copy only. Upahigayon og abroad job interview sa kompanya kanang umaabot Hunyo 1 tuig 2022 pagahimuon sa Citadines Hotel Baseline Center, Juana Osmeña, Cebu City. Sa dugang kasayuran mahimong motawag or text sa 0956-332-3181 or 0908-886-7683. Pagbantay sa mga illegal recruiters. Ako si Brennan Bagaboyo, senior citizen na taga Manila, Cebu City. Ang trabaho ko ni Adso, kagador sa budiga. Ipamatik ko ang pagpanakit sa akong tour o banglutan. Kauna-una kong akong sulayan o aplas. Salamat kay nakatabang anak ko ang tala na Flushes Oil. Salicylic Herbal Extra, Camphor, Menthol, Eucalyptus Oil, Mineral Oil is the generic name of Talan Flushes Oil. If symptoms persist, consult your doctor. Mapalit sa inyong suking farmasya, Majesty Pharmacy, Diding's Drugstore, Best Way Pharmacy, o mapalit sa inyong mga suking tindahan. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang, give them champion energy. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Help jumpstart your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at choco multi-sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Helps you jumpstart your day, Milo every day. Recorded by Daily Pen. Ang bulan na bata, malipay magulang. Ang bulan na bata, hinanay binangga. Hello, mga bata! Kumusta ka mong tanan? Oy, salamat kayo. Medyo pagaw-pagaw mga ni atong drama nga. I love you pare bagong haon. Napagaw taon ko mga bata, mga kasama. Karon ba? Manami
kini nagdrama sa kuan sa Bulacau sila Kapitan Digoy Abiliana. Oh, nalingaw kay mga katawhan nato dito kay lahi bago ning istorya. Pang-oso mong gani siya nga istorya kanang para pang batan-on. Kanang mga hilak-hilak lahi po nga mo pakatawar gyud niya mo permi. Tanan kay gusto ta lingaw-lingaw ra man nato ang kinahanglan karong panahon nato sa mga trahedya nga niabot nato. Audit, pandemya ug sa mga disaka na tanabang kaso sa dinggi mga bata makasama mao nang mga haplas gyud mo kuan ha I love you pare ay dili kanang said liniment oil mao ning haplas ha dili I love you pare bagong haon said liniment oil oy ugma di ay mga bata ana Miss Colbita magkita ta ninyo sa drama nga nagluhan I love you pare bagong haon palahi nga sugilanon nga sinuwat ni Ate Martes Parba Albores lingaw-lingaw pawa sa kalaay o pawa sa kagulanan nga mga panghitabo nato sa mga pildero sa politika o politiko ay tanaw lumuanin drama ha kay para makamove on na mo ha para malingaw po mo ani atong drama nga I love you pare bagong haon oy pasalamatan din ako ha sa di pa kumusugod ang King Rope Building and Installation. Thank you kayo niingon si Kuya Ariel Mangkaw. The best man sa nila hapong mga produkto diha sa King Building Rope and Installation. Nanindot kay nila ang mga produkto diha nga itaod sa ilang lapi na gyud sa mga kanang sliding door, kanang window nga glass window og kining mga atop og mga unsa ba diha trusses ug unsa kay bawo kay kalibutan na sa Sir King si Sir Ariel Mangkaw ray kalibutan na unsa ilang paribini mandak oy pare basig ni katanaw ka atong dito sa Bogsong pare. Salamat kayo. Walang kuha na magkita dito. Salamat kayo paribini mandak. Thank you kayo sa ato ang Bien Aqua diya sa Babag. Dos ba na? Bro, Babag uno di ay niingon si Bro Joel. Bien Aqua. Si Bro Joel ko'y manager ni Bien Aqua diha sa Babag uno. Okay pare? Akong kumpare dia paribini umandak. Ni kita sa sumpay sa kung asoy kaninyo. Katapos ang sumpay sa ang gugma sa Encantada. Kami katalahin mo sa pasabata. Risha! Risha, gawas na! Magsulti ta! Buwagin akong uyab! Huwag kay katuod nga mabuwag na mong duha ni Tricia. Gulo nga ka nagibuhat mo sila. Aron dili ko mahimo ni mo kaaway. Si Tricia nang ako gimahal. Ug gihigugma. Ug dili na ikaw. Buhat ka ta. Pahawa dili sa gipuyan ni Tricia. Pahawa kung dili ka gusto nga ako pasakitan. Arthur! Dong! Huwag ko magtiaw. Makatinaw ka gid sa ko mga kamot. Kung dili ka mohulong dili mo gibuhat. Yan ang imo magkugingon, ini. Inaw ko na ba? Uyap kini ang usa kay katana. Doon na. Mo ba? O karon nga nasayo na mo. Sige na. Balik ka mo sa inyo, Agi. Minaw, mami. Pamauli mo sa inyo, mga marites. Marites. Laki, marites. Samantala, ulit. Pamauli mo. Marites. Di na kumutubay ninyo istorya. Diyan mo, mga marites. Marites ko ta, masilingan. Marites ko ta. Pareikot ang dulce na yan, marites ito. Ako asawa, marites. Ako asawa, marites. Ako asawa, marites to. Hala, no? Si Arthur may uyab ka sa Encantada. Hala, uy. Uyawa na, uy. Yang marites ko ta. Masya madlok na makikilasyon ng dilingon na to. Hala, no? Uy, tinuod yun di ay nga may naibgan siya nga Encantada. Ug iyag yung kining nauyab. Unay, ug na magpuyo na ng dakong punuan sa dakit. Ug Trisha ang pangan sa maong Encantada. Ako kining gisinggitan nga magpakita siya nako. Ug dagan ang mga tao nga nanuol nako. Dayon may abot si Arthur. Isog kayong nasuko nako. Kung dili ko no kumuhunong sa pagsinggit-singgit sa pagtawag sa Encantada, iya ko no kung napatan. Uy, mao ba? Miso
Musulti siya anak ni mo, nga iya kang dapatan. Hunay, kay uyab na ko niya ang mong inkantada. Ug wala siya gusto na ako. Ug gani, dagan na minaw diyang iya kong gibuwagan. Oy, kon mao ka na. Ayaw nag-ipamugos pa ang imong kaugalingon niya. Nay, mahimo ka lang makaluluoy pag ayaw kon mamugos ka sa lalaki nga wa na gusto nimo. Nay, gibuwagan ka na magka niya. Pues, kalimti na lang siya sa dayon. mahal ko kayo si Arthur, Nay. Dili ko madawat kining gibuhat na ako. Tabangi ko, Nay. Gusto ko nga magkabuhag sila sa babae nga engkantada. Tabangi ko, Nay Mayang. Gina, anak. Nakita ninyo, ma, pa? Iso kay si Arthur nga may apog sa iyang uyab. Ug perting hilag sa babae nga midagan palayo. O, anak. Nakadungog ko nakakita sa tanan. Ug nakadungog ko nga iyang gibuwagan ang maong babae. Inungdan nga nagila kini nga mipalayo tungod ining atong gipuy-an nga dakit. Ako gid ang gipilit ni Arthur, ma, pa. Ako cute. Busa nagkasiguro ko nga musugot siya nga dadon ko dinhi sa atong gipuy-an aron makigtipon ako hangtod sa among kamatayon. Hilom lang, day. Hindi kayo mo pa na, day, Gina. Isbay Arthur, tuwal mamigugma sa engkantada. Ang kalimti lang to siya, eh. Mao ka na gisugyot ko niya, Iking. Kalimtan na lang niya sa hingpit si Arthur. Kaya kung magsige siya gilak tungod sa gool, masakit niya noon siya. No, mo yun. Pinikis ba Arthur, manggoy lalaki sa kalibutan ko, day, Gina. Kita gundog na yung lalaki. Pagkatinaw lang, day. Sulti lang ko niya. Inom na ko ba? Ako, day. Tinuod dugay na kay kung kagusto nimo. Lagi ako. Ako tinuod nga higugma nimo, Dajina. Ako'y muunong nimo hangtod sa imong kamatayon. Si Arthur lang ang tanan alang na ako, Iking. Siya lang ang ako mahalon hangtod sa akong kamatayon. Tinuod ka dong, Arthur. Andam kang mobiya sa inyong kalibutan. Ug mutipon ka sa among kalibutan sa mga engkanto. Ug muuban ka na ako, dong. Mahal ko kayo ikaw. Usa sige. Andam ko nga mauban nimo sa inyong kalibutan nga inyong gipuyan. Mukuyog ko nimo. Bisan karon dayon, Tricia. Salamat, dong. Salamat. Malipay gud sila si mama ug si papa kung masayod ini. Nga andam ka mutipon sa among gipuyan. Gusto na ko nga magabatulog pamilya. Ug ikaw ang gusto ko nga mamahimong inahan sa umabot na akong mga anak. Ikaw, Tricia. Ayaw paghilak, tay. Dili ko mabiyan mo sa hingpit. Kabisan og tuan ako sa kalibutan sa mga engkanto. Hangyoon ako si Tricia. Nga pagaduawon ka na ako din sa atong kalibutan. Basta bayan na ka. Duawa ba yung taon ko na ikaw na ba yung ginaibilin ako? Wala ko yung mga kaparintihan. Ibaw biya ka ba yung suon? Kay bugtong kong anak sa namatay kong mga ginikanan. O lagi tayo. O kung noon sa gani. Kung tuan na niya ka dito. Okay ka man kaha nga. Hasta ka kung lalong sa ilang kalibutan. Aron ato na sa katipo na mo dito. Ayaw lang na. Ano? Wala ba ni asin ang ilang timplang sudan? Ibaw biya kang himarat ko. Duawa lang ko na himarat mo. O tay. O niya. Kalus amang kamubiya din sa ato na ka. Kalus aman. Ay, salamat. Ang tudron. Wa pa mo biya na ko si Arthur.
basin og dili na siya mudayon og biya nako. Ni anak ko tungod sa pultahan siyang kwarto. Manukto ko. Nak. Arthur. Dong. Nakaluto na ko sa pamahaw. Kaon na talong. Uy. Huwag min mula aking pultahan. Anak. Mata na dong. Nakaluto na ko sa atong pamahaw. Dong, Arthur. Hala. Kabugnaw siyang lawas. Recorded by Daily Pen. Hala. Huwag na siya maginawa. Arthur? Dong! Arthur! Diyos ko! Patay na siya! Tabang! Tabang mo mga silingan! Ang akong anak! Arthur! Anak ko! Hala! Sasama tao ni! Kaya namatay ba siya ni Pablo? Kakalit pa ini itabua. Arthur! Dong! Gihikap ko ang patay ang lawas. Kung dili kini patay nga lawas sa tao ang gituan ninyo nga si Arthur. Unsa? Dili siya si Arthur? Apan na siya kininoy? Siya kini si Arthur? Suhuy ko ninyo. Bani sa saging kining niya sa atong atubangan. O, aron mo mo to. Sige. Itsa ang gituan yung patay nga lawas agi sa bintana. Inabay na yun ninyo agi sa bintana. Aron mo to mo nga bani kini sa saging. Mahimo kining bani sa saging ining tugpa sa yuta. Sige. O kung di mahimo nga bani sa saging, andam ko nga magpapiso. Sige na yun. Magdungan ta! Itsa kami siya! Giming bitala! Buka tani! Iyang lawas! Ayo! Ano? Dos! Wait! Twist! Yapa! Wala! Ang patay nga lawas ni Arthur! Nahimong bani sa saging! Wala! Tuna na! Awan niyo! Diyos ko! Nahimong bani sa saging si Arthur! Ang ganun tabo, mang kini! Asa man dahil si Arthur? Asa man dahil siya? Tuwaan na siya sa kalibutan sa mga ikan. Kita na siya sa iyang hiniguma. Diyos ko! Midayon kita siyang biyan ako. Mao ka na ipagayang noon, Pablo. Nga may biya ko si Arthur sa itong kalibutan. Tungod sa iyang dako nga paghigugma sa Encantada. May naog yun ang gugma sa Encantada. Naigo yun sa pana ni Cupido ang kasing-kasing ni Arthur. Sa gugma sa Encantada. Unsa nga klase sa pag-amping ang kayang ihatag sa said marketing kanang amping nga dili ka magmahay, kanang amping nga aduna kay kaayuhan sa imong balatian, kanang amping nga mabati nimo. Pinaagi sa mga produkto sa said marketing sama sa said Panyawan Plus, said Panyawan Garlic, said Liniment ug karon ang said Kogon. Mabati nimo nga ikaw ginaampingan pag-ayo. Kini humikan kay napamatud-an na ang kalidad silang mga produkto. Basta tatak said marketing, tatak kini sa saktong pag-amping. Ligo lang with ordinary soap. It's Rexona every day. Rexona na regular use, brightening all day. Rexona, hataw sa brightening with regular use. Hataw sa galaw. This news was brought to you
you by EO Executive Optical. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 200 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. For expert eye care, come to EO Executive Optical with over 200 stores nationwide. EO Executive Optical. Love your eyes. Nagadamo na ang nagapamatuod nga nag-ayo sa Santon Plus Herbal Capsule. Saboy mo. At mapitid lang ako. May sakit na ang likod ko. Tumakuburon ko. Tapos susubuan ako siyang bukon sa ilok ko. 20 times a day ko nga shake. Asma ko wala na. Ang limit na pumasyagan ko ako nga bukon sa ilok ko. Nagamay. Nang actual na gidya nagamay na lang. Thanks you kay Lord. Buti ala na. Nagkuhan na. Nakubahan na sa Santon nga nag-ayo ko iya. Kamu man, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Okay ni mga bata magkasama natapos kung aso ninyo. Ning simnauna nga naguluhan. I love you pare. I love you pare mga agong masahig katada. Sige po gisgot ni I love you pare. Makalingaw mga kayo mga bata mga kasama. Asuway rago din ninyo. Kabung mapakitaan eh. Naimili. Mauna na yung naimili ha. Karon July. I love you pare. Ang gugma sa ikatada din lang sa mga aso ni ko yung gulat kita na dalit ka na to sa RMN Drama. Hey!